Kalipay nga gibutiyag ni Governor Bambi Imano atol sa sinimanang pagpakayab sa nasudnong bandila niadtong Enero 24, 2022 nga labihan ka mabungahon ang pagtapos sa selebrasyon sa 9th Cuyamis Festival sa lalawigan sa Misamis Oriental. Dihang formal na nga gihatag ang mga nadagaan nga tourism vehicles nga gilangkuban sa coaster o vans alang adto sa mga top performing LGUs nga mao ang lungsod sa Initaw isip champion, Naawan isip second placer ug Hasaan isip third placer nga gitambungan mismo sa mayores sa nasangpit nga mga lungsod. Misentro ang mensahe ni Governor Bambi sa pagdayeg kanila, labi na ang pagbutiyag nga lakip ang katawhan ang labing hinungdan sa kalampusan sa Cuyamis Festival. Sama na lang sa gipahigayon nga indigay sa festival booth sa matag lungsod nga daghang lokal ug turista ang nakahigayon sa pagbisita sa matag patigayon sa nagkareyang mipartisipar nga mga lungsod. Matod sa amahan sa lalawigan nga dako kaayo ang natabang niini ngadto sa mga small and medium enterprises kon SMS ug local vendors sama-sama maligyaay sa balot, ice water ug ice candy. Lakip na mga driver sa tricycad, habal-habal ug motorela. Makita nimo nga na-share ang blessing sa Cuyamis nga festival sa tanang munisipyo. Naitabo was, during the lighting, paghawa na mo, ingon si Mayor Perez, dagan kayo nag-selfie. Pagkasunod adlaw, pag uli atong nag-selfie, nindot dito, nindot. Nangato na po ng tao. So every day, nagkadagan yun ang tao. And you know who benefited? Ato tao mga gagmay na maligyo, balon, ice water, ice candy. We should spread the blessings ba sa atong mga tao, and it was successful. Kinasingkasing nga gitanyag ni Governor Bambi ang kinatibuk-ang kadaugan gumikan sa 9th Cuyamis Festival ngadto sa mga personalidad nga naghiusa og nagtinabangay aron mapaabot sa tibuok Misamis Oriental ang kaanindot sa pagselebrar sa mga nadawatang panalangin. One thing is again very certain. Cuyamis was not successful because of Bambi Imano. Cuyamis was successful because of all of us who help each other, including local chief executives, national offices. Sa nahabiling adlaw isip amahan sa lalawigan, walay laing tinguha si Governor Bambi nga mulahutay pa sa umalabot panahon ang paglambo sa Misamis Oriental ug mapailang ngadto sa tibuok kalibutan pinaagi sa programang turismo nga sulod sa iyang termino labing napahimuslan ug naghatag og tukmang kaayuhan sa lalawigan. Kauban si Charm Andy Pakamalan sa kamera, ako si Lambert Regian Amor Maygay, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.